Hi, what's up guys? Dagan ging nagbuwag tungod sa LDR. Ako na siyang gigaman og video sa ako ang Facebook page nako kung nakakita mo to, di ba? Kung nakakita mo ana. Dayon, tats nagbuwag may kay na third party. Nagbuwag may kay nakakita siya glain, nagbuwag may kaning cheat siya. Nagbuwag may naundang may kay di pa daw siya ready mo commit. Di daw siya ganahan og LDR. Long distance relationship. Sorry guys kay nga natong background na to karon. Kay wa man pud ko nagpa-impress ninyo kung unsay na-address mo mao na siya. Pero garen siya na nako siya. Anyways, di ba dagan kay magbuwag tungod na guys, tungod kay lang partner layo. Sa akong opinion guys, mga 20% ra jud sa mga tao ang makasugakod og LDR. Ang uban ma-fail na sila. Kaya nga naman ilang mindset mangod nila, di ba? Kung di ka committed sa tao bisan paglayo mo, dili gid na mo work. Para nako pud na siya. Manang daghan kay nagbuwag, daghan ng ghost. Para sa karon sa mga generation karon kay binuang na magod nila ng LDR, gud dili nila seryosohon ba. Yan ay uban kay mo try sila LDR nya, di sila kasugakod and wala na. Nakaapekto na sa ilang pares nila. Amo na siya. Kawano nang gawas awara ko na guys. Daghan kay magsiingon ako sa Facebook nga tats sa baa man kayo ka tats. Sakit na kayo tats. Sige naman gagpa-overthink tats. No, that's reality. Kasi syempre naigo mo sa akong giingon guys. And reality man dyan na siya nga nahitabo sa life na to. Sa life sa uban. Mga nakita na ko. Mga na siya. So peace rata. Napog ko yung mga kaila nga LDR sila. Kaya nagbuwag sila kay lagi mga ingana nga mga situation. Sakit na siya nga pag once nga maingon na gani ang imong pares nga magbuwag na ta. No, and then later on nakaibaw na di ka nga naran di ay ito siya ila. Mo na mo fail. It's because mangita jud sila dool. Di na po yung uban nga mo work na siya kung gusto jud ninyo bitaw. Kung ganahan jud mo, kung willing jud mo take og risk kay kanang LDR para na siya sa mga risk taker. Para na sila sa mga risk taker. Kung dili ka risk taker diha, kung dili ka willing mo risk magsakripisyo, kung mingawunon jud ka nga pagkatao, dili jud para nimo ng LDR. It's true. That's reality man good guys. Opinion na nako siya kung unsay nasa akong hunahuna ako nang giistorya ninyo. Kung namo sa LDR nga situation, siguro expect the unexpected na lang kay wala ka kay ba kung inig-ugma, ikaw pa ba ha? Di ba mura na siya, wala po ta kay ba kung ugma, buhi pa bata? Kung ugma, naa pa bata? Kung ugma, di ba ta man disgrasya? Di man ta mag-ampog ingana, pero wala ta kahibaw sa panahon. Di ba? Ingana dyan na siya, ingana dyan ang life. Pero loy po ng uban. Nga nagtinarong ba nya ilang pares dahil kay wa day mga buot na sa layo nya way buot day lang pares kay mangita day glay. I'm sorry no, pero truth hurts. Mo na siya, tinod na siya. Wala ko maingon nga kanang mga LDR di na sila makasurvive na sila. You will makasurvive mo basta salig lang yun. Mo na siya. And then sa mga ubang tao po nga wala jud sila nakasurvive og LDR, it's because kay lang pares kay nagbinuang. I'm sorry pero nadya nga na it's reality jud na siya. Pero daghan pa kayong tao sa kalibutan ayaw man pag may maoy sakit man pero kailangan mo dawaton and it takes willingness to move on. Kung ganahan ka maka-move on jud ka, pero kung di ka ganahan maka-move on kay sige kag hunahuna sa inyo ang kaagi ninyo kay sayang kayo ninyo ang kaagi ninyo. Dibugas mo guys kay sayang kayo ang kaagi ninyo. Sayang lagi pero sayang inyo mga memories, sayang lagi pero makagamar kag memories sa ubang tao at kay bawo kung masindot pa dayon yung magama nga memories sa ubang tao kaysa sa imong past nimo. Mas nindot pa yung magama nga memories sa imong present nimo kaysa imong past nimo. Sama na siya. It's reality. It's happening. Tinod na siya guys. Facts. Wala siya. Mao pa na siya akong opinion ako nga nasa kung una-una ako guys.
Anyways, kung pa mo nakasubscribe sa akong YouTube channel, subscribe na mo guys. Di ba ani ta magstorya about gugma atong itaas kung unsay na sa akong nahuna nako og ato sa Facebook mga short lang to siya mga lingaw-lingaw ri punto siya nya maglingaw-lingaw punto dere. Dayon follow mo sa akong Facebook page every other day or every day ta natay video dito di ba? Good vibes lang good guys. Di lang jud punta mga high blood sa comment section no. Malingaw jud kayo ko magtan-aw sa inyong mga comments niyo. Wala mo kay ba nga ako nang gibasa tagsa sa inyo ang comments. Pero say di na ako mabasa kay na koy buhaton na koy lakbon dayon ining kagabi or na koy time tan-awon ako na siya. Malingaw kog basa sa inyong mga comments niyo. Grabe jud kay mga nasakitan guys na mailhan jud nga nasakitan jud mo kay grabe man jud inyong mga comments niyo di ba? So lingaw ka ninyo. It's good. I'm happy no nga magapalingaw bugog tao. Magapalingaw ko ninyo. Sige tag storya dire nya ako kay ba na igot am mo kay it's reality manggod nya truth hurts manggod. Pero gibiyaan jud ka. Gichitan jud ka. Sakit tagam. Di ba? It's okay guys. So, 7.8 billion ang tao sa kalibutan. Anya ato pa jud bitaw ka matungnan sa way tarong nga tao bitaw sa di tarong nga tao. Okay ra jud na siya guys. Manugsog ra mangugo ninyo guys kay ba ko. Kaagi mo ana. Kaagi po ta ana anang uban. Di ba? Anyways, magkita na punta sa susunod. Makita na punta sa sunod guys. Nga video dire. Mga every week siguro usa ka videohan na to ang gamon na to magstorya ta. Comment dai sa ubos kung unsa na po din yung gusto nga istoryahan na to. Unsa inyong gusto nga hisgutan na to. Kana na gud pong makahibaw ko guys. Mga to siya. Kanya kita na punta sa sunod ako nga video. Bye bye.